dito mo kuspiyarsi atong miaging Huwebes, day babae nga akong gikatapat, akong tungod kay naay pangutana mingon kanang nagsimba og larawan ang Katoliko, unya akong giistoryahan sa mga bersikulo, nangayo na pod siya sa New Testament. Sa New Testament, doon na may babasa nga si Kristo ni sud sa simbahan unya misimba og larawan. So akong gitubag og sa Hebrehanon nga naay hisgot sa mga larawan pero gitawag naman ang kungalan, so hingadto nako unya paglingi nako wala na ang babae. Maayo tingali nga ma-discuss ninyo kung si Kristo sa New Testament misud ba sa templo nga adunay larawan. Mga to brad, EYD, JQ, Steve o Sister Yuli. Okay. Dayon salamat, Brother Chris. Unya, kisa may itong patupagan na ni. Pili lang. Brad EYD? Brad Steve? Sa di ba, Steve, batong kanan, ang ipabasa mga waman na masuwat na si Kristo nasud sa templo ni Simba. Ang iyang larawan, mo'y atong simbahon nga venerasyon. Nabali na noon nga si Kristo mo. Siya may yung, may nagunang larawan. Mga apostoles, mga balaan. Muna nga sa ang pangutan na wa kay maayong pagkakuan, pero ato lang tubagon kay nga ang punto diha nga gipasabot sa New Testament, di na kinahanglan nga maghimo pas Kristo sa New Testament kay napabuhat man si Dios sa karaang tugon sa Exodus 25:22, Ezekiel 41:19 ug sa 2 Chronicles 3:17 nga adunay sunsative adunay mga larawan sa kerubin tawong balaan. So muna si Kristo mo'y simbahon ng venerasyon ang iyang images nga kuan, pero ang larawanan mo'y adoration. Sa atong padungagan ni Steve Buti, Sister Yulir pa. Okay, Brad Steve. Kanang may tungkol ning larawan. Ang kining atong mga katbang usay mangutana nga kung maipit sila sa argumento, minon sila nga asa mabasa sa Biblia nga si Kristo nagsugo pagbubat og larawan or mga apostoles or sa pagsulod sa templo doon na may mga larawan. Aslong nga ang aslong nga doon natin mabasa sa Biblia nga adunay larawan gipabuhat, wala ka na maglugar nga ang mga larawan sa Katoliko gidili kay naman lima sa Galacia 3:1 si San Pablo klaro kayong Katoliko kay sa 3:1 ningon man siya nga o mga mangmang na taga Galacia, sino ang mga nagsigayuma sa inyo nasa harapan ng inyong mga matay si Jesucristo nga napako sa krus ay maliwanag na inihayag. Klaro kayo na igsunan nga San Pablo dinhi nagbitbit gud siya og kanang crucifix, kanang cross ba nga dunay Kristo nga ginansang ba. Naman. O mga mangmang na taga Galacia, take note nga panahon San Pablo si Kristo ni sa kanas langit. Karon nagsulti siya sa mga taga Galacia, which is ang mga tao sa Galacia nga igsunan wala na sila kakita kang Kristo. Ang uban siguro niini wala kakita kang Kristo nga gilansang. Pero ninon ang si San Pablo, sino ang mga nagsigayuma sa inyo? Nasa harapan ng inyong mga matay, kanang sa ilang mga mata ba? Si Jesucristo na napako sa krus. Si San Pablo dili masulti may tungod kang Kristo nga gilansang sa krus, gawas kung wala siya gipakita nga krusipiho. Ang ano si San Pablo nga sa inyong mga mata, si Jesucristo gilansang sa krus ay maliwanag ang inhayag karon wa day crucifix. So panahon pa lang ni San Pablo gipraktis na ang larawan. Si San Pablo nining besikuluha klaro kayo nga nagkupot og crucifix. Karon ang larawan ng igsunan kung kitang mga Katoliko pangutan-on naa man sa 1 Korinto pangpan San Pablo nga sunda ko ninyo maingon nga ako nagsunod kang Kristo. Sa to pa ang essence di ay ngano do tay larawan pananglitan mahangad ko sa larawan ni Mother Teresa of Calcutta. Sa to pa sa paghangad nako sa larawan ni Mother Teresa of Calcutta maka musangko sa kong nahuna nga kining bayhana unsa man nakapasantos na ini. Mutanaw ko sa mga larawan sa mga santo santa unsa may hinungdan unsa may ilang kinabuhi nga nasantos man sila. So with that regards mo silang panig-ingnan. Si Mother Teresa manggihatagon. Si Mother Teresa matinabangon sa mga pobre. Si Juan mo ni muna. Sa to pa kitang mga Katoliko, pinaagi silang larawan, gigayran kita. Nga, magabuhat kita sa samang paagi, silang gibuhat, aron kita makasulod sa gingharian, nga walay katapusan. Karon regarding sa kining larawan ng good, una, ang Diyos nagpabuhat og larawan sa kerubin anghel. Sa Exodus 25:22, unsay tuyo og tumong, adto ako makikita kaninyo. Mo man
say punto sa atong Ginoo nganong pagbuhat og larawan. Adto ako makikita kaninyo. Adto ako makikistorya kaninyo. Atubangan sa larawan sa kerubin. Usa ko no? Ang Dios di ay anaa sa tunga-tunga sa duha ka kerubin. 1 Samuel 4:4 naglingkod pa didto. Mao nang di katingad-an nga imigsud nato sa simbahang Katoliko diha sa altar adunay larawan sa kerubin. Adto ako makikistorya kaninyo. Kinsa man ang Dios nga makikistorya kanato? Lain-lain. Mao kana ang ustiya nga ningon ang atong Ginoo, kini ang akong lawas. Sa to pa technically, kitang mga Katoliko magaluhod kita atubangan sa Dios. Magaluhod kita atubangan sa Dios. Pero ana ang duha ka larawan kay mao man niyang sugo. Mao nang hangtod karon kanang sugo na ana sa Iglesia Katolika. Ang di nato mabasa sa Biblia mo igsunan. May mabasa sa Biblia nga kung mag-ampo kamo, mag-atubang sa pastor o mag-atubang sa bumbong. Ang sugo sa Ginoo nga kung kita mag-ampo larawan kay ana din ang Dios, ang tuyo og tumong makikita kanato, makikistorya kanato. Mao kinahanglan akong kamatuoran. So ang mga pasanin nga dili tinuod kung magpadayon, di matubag, mahimo kining tinuod. Mao ang tuyog tumong sa kalinawan, pagpatinaw sa itong pagtuo, paglikon sa pagtuo, aron kitang tanan mga igsunan, makadangat sa gingharian nga walay katapusan.